Nagunhanay ang mga residente sa General Santos City nga makasulod sa nakakural nga natumpag nga supermarket tungod sa magnitude 7.8 nga linog. Human gipanghatag na lang ang mga nabilin nga baligya niini. Ani report ni John D. Esteban. Naglumba ang mga residente paingon sa nakakural nga natumpag nga supermarket sa Barangay Kalumpang, General Santos City. Hinuon, pipila na lang ka debris ang nahabilin. Human nga gipahigayon ang clearing operation. Ang supermarket natumpag niadtong June 8 tungod sa magnitude 7.8 kalinog. Ang mga nanulod, dunay mga bit-bit nga sako o mga sudlanan. Ang uban, namira na og mga sin. Pilay na kuha nimo? 500 plus. Nakasulod day ka. Opo, dala piso-piso. Piso-piso, nakuha nimo. Unya, Walang dalakan siya. unsa pa may makuha di ay? Mga dapuan, mga sabon, Mga grocery. Oh, pampers. Oh. Hinuon, dunasay makita nga mga pulis sa sulod. Yung store operation officer, no, yung mga stock nila din na natira ay pinayagan nilang ityang bigay kasi dadalhin na naman daw nila sa landfill. Pero gisiguro sa kapulisan ang seguridad sa lugar ingon man sa kaluwasan sa mga residente. So mayroon po tayong pulis doon. So, baka papasukin nila yung restricted area na. Nawagan ko yung station commanders doon. Kausapin yung operation officer na baka pahinto na lang siguro dahil or i-organize nila ng maayos. Kauban si Bong Vicencio sa kamera, John D. Esteban. 1. Mindanao.